Hi guys, magkuan na mi karon, magsuba adventure mi karon. Mangisda mi dito sa suba no. Ang kauba no. Mao din among secret weapon guys. Mao na gitawag og sarapan. So karon guys, nagpadulhog namin no kay pang magay mo agian, libon pig kayo. Medyo lisod kayo agian na mo. Bahalag lisod basta enjoy lang. Ang pila na pud ka bulan nilabay karon pa may kausab og balik dire. Medyo kana gid siya libo na kay agianan, lisod na kayo. Dol-dol lang gid mi guys no kay nakita na mong kuan dire, falls dire. Tara makita sa babaw. Dol-dol lang mi sa kuan tubig. So hapit na may naabot guys no. Medyo kato lang ang TL kay na taptan mo kalingatong ano. Check sa nato itong dagway be, mura magguan, mura may naluya. Hapit na may naabot guys no. Naabot na yun medley sa ko ano. Kita na yun mong tubig dari nga tinaw kayo. Mao din yung falls guys oh. Nice guys ano. Nakakuha na dahil si Tasyo og ano, pangkilaw no birada niya. Birada po siya agaw tata rin napitaw. Pangkilaw gyapon. Nakakuha na po si Tasyo rin napita. Pangkilaw lang gyapon no. Medyo tukop yung area rin napita ba. Nakakuha na po si Itching dito. Dako ng uwang. Manay kuha na mo guys oh. Hapit na alas 12 no. Mangandam na pud may no para paniud to. Mangita aming area dito para lungagan. Takang namig lungagan guys. Dayon naman na pistasyo no, basin og makadaginot pa siya ba. Manay mong kuha o napoy pantat to kabuok. Amo ning hinluan na ay kuan na para ready nang paniud to kay medyo taligsik na gamay da. Luto naman among kanon nga mais. Kaunon nga mo na aron. Manay mong kuha nga ulang oh, na pagipiyo. Amo na ning tulahon karon tula among birada ani. Kay lamig ning sabaw. Isugba sa nila ang kuan pantat. Pangkilaw pa ni kantas yung birada oh. Nakaandam na among ano, among hapinan sa among kanon dahon. Nakalatag na di among ano, among kanon nga mais. Ilunod sa natong ulang be. Lamig kanig sabaw kay medyo gamay ring tubig oh. Tuhop kani ang kuan ani ba. Sabaw ani.
Naka-prepare na mong kanaw bahaw og kuan nilaw dia. Dali rin buka lang tinulang. Gamay na lang ni mahaon na ni. Kumbati na ni ron. Luto na dahil guys no. Tora og hiyao na. Napay panghimagas di pita og sugba na. Mga una di mi guys. Sus lamiya sa sabaw oy bisag way lamas. Tamis kay sabaw ba. So manamig kaon guys. Nangandam na pud ni para uli. Kay kuan na dag-om na kayo medyo kuan na gyud mo bundak ng ulan. Kaos tag panghimagas ng mais ba. So karon guys, manguli na mi kay murag kuan na gyud nitulo na gyud ang kuan ulan. So karon guys, mutungas pud mi pauli guys no. Salamat guys paglantaw sa mong video. Next adventure na pod guys. Salamat kayo. Bye bye.